Kanselado man tuod ang mga dagkong kalihukan sa simbahan sa Sugbo tungod sa padayong pandemya, apanda padayon kining bukas alang ni atong gustong mamalandong. Si Chelo Baliena sa report. Gipahibaw ni Arsobispo Jose Palma atol sa Bindita sa Lukay nga kanselado ang mga bisita iglesia ug ang ubang dagkong kalihukan sa simbahan nga sagadugukan sa mga tao. Hinuon gipahibaw ni Father Joseph Larida sa team of pastors sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus. Bukas ang simbahan alang sa gustong mamalandong ug mag-ampo panahon sa Huwebes ug Biyernes Santo. Bukas usab kini sa gustong mopahigayon sa Via Crusis. Magpadayon gihapon ang misa sa katapusang panihapon ug kasaulugan sa pag-antos ni Kristo sa Huwebes ug Biyernes Santo. Laing gipahibaw ni Larida nga padayon ang pagpangompisal sa Huwebes ug Biyernes Santo gikan sa alas 10 hangtod sa alas 11 sa buntag. Samtang kaganihang buntag, mihalad og santos nga misa ang mga sakop sa Cebu Provincial Police Office. Matod sa mga pulis, kabahin kini sa ilang pagpangandam sa 500 Year of Christianity sa Pilipinas. Idestino usab ang uban kanila sa Cebu South Bus Terminal. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Baliena, Balitang Bisdak.